Te, Ay, sir, ako to. dali sa. Ang kapadong. Umaligya lang yan ni sir. Ang liga ag mani. Pila man imong mani? Tag 5 ang isa. Tag 5 ang isa. Silong sa te. Nahalina na ka? Wala pa. Wala pa. Habag-o pa ka ni Soroy. Oh. Tag 5 ang isa na yung mani. Oh. Napugoy baligya te, basing ganahan ka mo palit. Ha? Huwag ka kwarta, sir. Ibaligya ko niya akong 1,000 o 5 ba? Basing ganahan ka. Bailuan lang naman eh. Ha? Bailuan lang naman. Di, 5. 5 ra, 1,000, palit tag 5 pesos. Wala ko 5 dire. Wala ka 5 pesos. Abayloin na lang man ni, 1 ka buok. Ha? Lagi. Ako 1,000, bayloin man ni, 1 ka buok. Palit lang ka, sir. 5 raman yung 1,000. Wala mo na tayo, sir. Kaya Opo. dako mo na tayo. Anong ulo man ka? Dako mo na kayo. Di ko gusto. Ang akong gusto, baylo na lang ta sa imong mani. Sige ka, sir. 1,000. O, 1 ra ka buok. Be, tagay kong isa be. 1,000, 1 ka Sabay mo, buok. sir. Pula puti. Bisag asa. O be. So, ni basim lang kat. Kanite. Dungagang ko na natin biti. Oh, baylo ikog manibi 1,000 pud. Oh. Be. Para makapalit kag kuan, wa pa mo kay halin. Wala pa lagi, sir. Be. Luta. Last, palit ko last be. Baylo. Anak kayo ni sir, ay. Ha? Baylo ganita. Guyawan ka te. Kuratan ka? Oh, kuratan mo ka te. Pero pa man ko kasugat kay kanay ko, sir. Karon makasugat nga ang mani Palit o mahal kayo. mahal. Ganun man ito, sukat-sukat te, pa di palit ana. Muna na, tag 1,000 ang isa. Wala. Unsa man di panginabuhi nimo te? Ma, magluto lang man eh. Maglutog man ni. Magluto saging. Pila may anak nimo? Kuha na sa ako karon, sir. Tulong lang yun sa ako. Ang uban day, haman day. Ang isa na ako nagtrabaho man, sir. Nagtrabaho. Oh, iwar ni graduate ng 12 ni grade 12 bila ka ora yun nagtrabaho. Imong banat yung sa may trabaho. Manaka raglob eh. Manaka og lubi. Di mo ko na niya anak na akong duha, sir. Sige lang, ang importante te nga gituring og anak ang imong anak sa una. Mo na yung pinaka-importante, di ba? Kung anak gyud te, nya karon ani na lang. Uli na lang ka sa inyo ha. Ay na lang pagsuroy, dabing inita sa panahon Lagi, sir. Uli na lang ka Salamat para kayo ni sir. para makapalit kag bugas no. Nya unsa mo po na yung puso, baligya po rin na. Ako ta na pong ibaligya dito sa unahan. Tagpila mo po ng puso. Tag 15 ang buok. Tag 15 ang buok. Nya og mahalin din na tanan te. Pila mo na? Kuan 250 ra. 250 tanan. Nya nay kas wa pa jud kasiguraduan nga mahalin ato no. Oh, lagi. Kay dabing initas panahon. O sige, ana na lang te ha. Uli na lang ka, balik na lang ka. O sige, raway pa te. Balik na lang ka. Ha, kay dabi kay init. Sige te. O sige, mauro to te.